Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginuman na kaninyo, Manang sa kanimo, gisaulog nato karon ang pagpasidungog, paghandom ni San Andres, usa sa mga apostoles, ug sa atong nasod ang paghandom ni Andres Bonifacio sa atong mga bayani. Karong adlaw usab ang akong pagpasalamat sa pagsaulog sa ikanapulog siyam ang kasumaran sa ordinasyon sa pagkapari. Arma ngayon kita ning santos nga kasaulugan, hinulsulan nato ang atong mga kalapasan. Ginukaloy kami, ginukaloy kami, Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo kaloy kami. Kaloyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan, pasaylon sa atong mga sala, ug dado niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit, Pagpadahi sa yang mga tao, hingi sa'yo utang, Nginoong Diyos, langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat ami kanimo, nagadaing kami kanimo, tugod sa sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, buntong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, Ikaw ang nagawang sasala sa kalibutan. Haloy kami, Ikaw ang nagahalin kung sa amahan. Nawat ang among pangamon. Ikaw lamang ang santos, Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang labing halangdon, O Heso Kristo. Uguban sa Espiritu Santo, diha sa Maya, a Diyos samahan. Amen. Magampo kita, nangamuyok kami kanimo, Ginoo, nga maingon nga si San Andres sa imong apostol, nagtudlog, nagdumala sa imong simbahan, mga liyaw ta siya nga walay hunong halang ka na mo. Kiniamong gipangayo pinaysam Ginoong Kristo imong anak, nga buigariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita sa Dios ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud magmahay. Alang kini sa tanan sanglit wala may kalainan sa mga Hudeyo ug sa dili Hudeyo. Ang Dios maoray Ginoo sa tanan ug manalangin sa tanan ang magsampit kaniya. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsampit sa iyang ngalan, Ginoo, sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsampit kaniya, kun wala sila motuo, ug unsaon man nila pagtuo, kun wala nila hidunggi ang mensahe, ug unsaon man nila pagkadungog, kun wala kini iwali, ug unsaon man pagwali sa mensahe, kung walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan, kaluwasan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita, apan wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaias miingon, Ginoo, kinsay mituo sa among giwali? Busa ang pagtuo naggikan sa pagpamati sa mensahe, ug ang mensahe naggikan sa pagwali kang Kristo. Apan mangutana ako, tinuod ba nga wala sila makadungog sa mensahe? Nakadungog sila sumala sa kasulatan. Milanog sa tibuok kalibutan ang ilang tingog. Miabot sa mga utlanan sa kalibutan ang ilang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayo. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayo. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag o kinaadman sa taong ngayano. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag o kahayag sa mata. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gibutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Labaw sila kabililon kay sa bulawan, labaw sa usa ka pudyot sa labing lunsay nga bulawan, mas matamis usab kay sa aniba o sa dugos gikan sa kaba. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayo. Hallelujah, Hallelujah.
Hallelujah. Ang ginuman na kaninyo, Manaw sa kanimo. kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Samtang naglakaw sa Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ngadlag Pedro ug si Andres nga igsuon nga namukot. Sa Jesus miyon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Gipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban silang amahan, nagpuna silang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha gibiyaan nila ang ilang sakayan, ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mayong buntag. Sa nagtuon pa ko sa teolohiya sa Cagayan de Oro, naitabo nga dunay duha ka spiritual directors nga nanguban kanako mga Hisweta. Doon na sila'y kumon nga pahimangno o pagpahinumdum diya sa pagkapari. Ano kung kailan mo ni Father Macchio sa Society of Jesus o si Father Al Nudas. They happen to be my spiritual directors. Ang common nga ilang pagpahinumdum kanako labi na diha sa kinabuhi sa pagkapari. The greatest celebration is the celebration of the sacrifice of Jesus. Ang pinakalabaw nga pagsaulog ubat sa pagpasalamat ang kasaulugan sa sakripisyo ni Kristo, mao kini ang santos nga misa. Kanunay ang pagsaulog sa anibersaryo sa ordinasyon sa pagkapari. Of course, pare man nagyod ang pagsaulog sa misa. Baniana ang pagpasalamat di lang siguro pinagi sa mga pagkaon o sa mga material ng mga butang, ang pagpasalamat diha sa kalipay nga nabati o nadawat kagasa o grasya sa bukasyon nga naagayod mabati sa kinahilad man sa kasing-kasing. O niini, kanunay yung pagpahinumdum sa kaugalingon ang pulong ni San Lucas diha sa giingon sa Kapitulo 17, versikulo 10, mga sulugoon kami o nagbuhat lamang sa among katungdanan. Isip mga inordinahan, maugid kini ang hagit sa kinabuhi, ang pagkasulugoon, baniya na ang pagpadayag pagpaambit sa kinabuhi, ang katungdanan magsubay, magsunod, magpaambit og labaw sa tanan, magpuyo sa kinabuhi sa nagsugo sa pagpahitabo sa maong katungdanan. Uban sa pagpahinumdum sa maong gasa sa bukasyon sa pagkapari, ang mga pulong ni Mother Teresa of Calcutta diya sa pundok sa mga kaparian nga iyang giingon, give us Jesus, only Jesus, always Jesus. Ang dako nga hagit labi natong mga binunyagan isip mga Kristiyano mao ang pagdala o pagpaambit kang Kristo sa matag usa kanato. Gisaulog ang pagpasidungog ni San Andres Apostol karong adlaw. Dili siya parehas sa ubang mga apostoles nga daw sikat sa nagkanilain nga paagi, sama siya ang isuon na si Simon o Simon Pedro. Si San Andres mao'y nagdala sa iyang isuon nga Simon Pedro pagpailang ngadto kang Kristo. Siya usab nagdala og pundok sa mga hintel ngadto kang Hesus, usa sa mga kasaulugan nga atong babasa diha sa Ebanghelyo ni San Juan
Kapitulo 12, versikulo 20. O siya usab kadtong nagdala sa bata, adunay 5 kapan o 2 ka isda. Ban gani saya ang daw pagduha-duha o pagduda, mag-unsa man ni para nini 5,000 ka mga tao nga pakaunon. Wala pa kani labot paghihap ang mga bata o mga babae. Ang pagdala og mga tao ngadto kang Hesus to gather people to Christ. Isip mga binunyagan, mao kini ang usa sa pinakadako nga responsibilidad o kaakuhan. Tinuod sayon ang pagdala og mga tao padulong sa kahilayan o baka sa lingaw-lingaw kaysa pagdala sa itong mga kaigsunan padulong sa pag-ampo, padulong sa simbahan. Sayon ang pagpatapok sa mga tao diha padulong sa mga dula o mga kalingawan o baka kumbira, kaon. Kaysa pag-imbitar, pagtawag o pagdala sa itong mga kaigsunan diha sa atong mga prayer meetings, sa atong mga prayer sessions, sa atong pag-ampo. Tinuod sa yun ang mag-istorya o mga binuang o mga pakatawa kaysa mag-istorya ta og mga seryoso, mga tinarong o mga pagpahinumdum sa pagkamaayo, pagkamatarong sa ato ang kinabuhi. O gani na ang kabalaka nga imbis kita ang mudani sa uban padulong sa kaayo o katarong, ang resulta mahitabo na hinoon mabali. Nakita na hinooy madala daw mawala sa passing. Apan nagpabilin ang hagit ngay padayon ang maayong mga buhat. Usahay sa atong mga pagpaningkamot mawala ang gana. Labi na kung walay interes ang atong gitabangan o baka walay makita nga epekto ang atong mga pagpaningkamot. Uban sa atong pagpadayag, muundang nako, dili nako, kamo na lang diha, o baka ang uban miyon o mausog pay layog. Usa sa mga dalaygon nga hiyas, labi na sa pagkakristyano, maong pasensya. Usa sa mga rason nga nung ipili ni Jesus ang mga mananagat, labi na ang maigsuon nga si Simon o si Andres. Si Andres, una nga disipulo ni Juan nga magbubunyag, ug siya gani nagpaila sa iyang igsuon ngadto sa Ginoo. Pido gidunta nga moreklamo siya nga himuon nga leader sa mga apostoles o magpasikat nga siya hinungdan nga nahimo ang milagro nga nakakaon ang libuan ka mga tao. Apan pabilin siya sa pagpailob o pasensya. Kini usa sa mga hiyas o kinaiya sa pagdala og mga tao padulong kang Kristo. Mudasig kita og mga tao, ato sila maymayan, pahinumduman sa kabubuton sa Dios uban sa pagpakita o pamaagi o ehemplo unsaon kini pagpahitabo. Apan naghagit sa pasensya o pailob kung kanus moabot o makabot ang bunga o resulta sa atong mga pagpaningkamot. Tinuod sa atong tawahanon nga limitasyon, mundang mawadaan og gana, mawadaan og kadasig. Apan kung sang kanunay ang atong mga pagpaningkamot atong gisubay, gisunod og gilantaw diha sa atong pangulo, atong leader, uban sa atong ligon, sa ligon nga pagtuo nga atong Ginoong Kristo. Posible gayud na ang paglaom sa pagpadayon ug kadasig sa pagtuman sa pagpahitabo sa unsa gayud ang gusto nato nga makita o resulta bunga sa atong pagtuo sa atong kinabuhi, labi na ang pangandoy sa kaluwasan. Bisan gani atong gila nga sigat Andres Bonifacio, he could have been our national hero rather than Jose Rizal. But God has another purpose. And always ang iyang plano o pamagi may matuman o magpahitabo bunga sa pagpailog, pasensya o pagpaubos. Uban sa panghinaot, sa makang San Andres, padayon kita sa pag-agak o pagpahinumdum sa matag usa sa kinabuhi, padulong ug uban sa atong Ginoo, bisan pa og dili kita ma-recognize, dili daygon o pasalamatan. Ang importante,
igo lamang kitang magbuhat sa gipabuhat sa atong agalon nga atong Ginoo. Naot punta. Palihog manindog, pangamuyo sa katilingban. Uban sa panabang ni San Andres Apostol, atong ituboy ngadto sa Dios Amahan ang atong mga panginahanglan. Amatay pangamuyo kita moingon, pilia kami, Ginoo. Pilia kami, Ginoo. Nga sama ni San Andres Apostol, ang mga kaparian sa simbahan, andam unta mobiya sa tanan, alang sa pagsunod kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pilia kami, Ginoo. Nga isalikway unta sa tanang panggamhanan sa tibuok kalibutan, ang gera isip pamaagi sa pagresolba sa mga komplekto o problema. Magampo kita sa Ginoo. Pilia kami, Ginoo. Nga mas pilion ta ang pagsunod kang Kristo kaysa mando sa mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Pilia kami, Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, makaambit na sa himaya, uban sa mga apostoles didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Pilia kami, Ginoo. Langit ng Amahan sa imong gugma, pilia kami nga may mong takos sa pagsunod sa lakang ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ihalad sa mga pagkampos pagpasalamat sa mga grasya nga dawat, labi na sa gas, kinabuhiban sa kapiskay sa panglawas. Abot sa itong mga pagpaningkamot labi na sa minabuyan upan sa papangay sa dugang grasya o panalangin. Mga pangampo sa pagpasalamat kikan sa Trabado family. Sa itong mahal na Birhen Maria sa Konsolasyon, gikan ni Mrs. Evangeline Lara and family. Mrs. Lagruna, Mr. and Mrs. Nestor Sarabia and family. Pasalamat ikan ni Paz sa pagsahulog sa ika-74 anyos sa kasilamaran sa lanatauhan ni Natividad Trabado, ikan ni Rona Trabado. Pasalamat ikan sa Aragon family, Milvis family. Pasalamat ikan ni Ate Juliet, Philem Morandarte Mawan, Siangko and family. Mga pangamuyo gikan ni Bimi always alang siyang asawa. Bano mga pagampo lang sa pahulayang dayon kalinaw sa mga kalag sa tumaigso labas kalang ni Lusminda, Paterna, Gloria, Paquito, Juliana, Rosario, Paulino, ni Danilo, Luis, Leonilo, Rafael, Melissa, Librada, Sister Marica Frente, RVM, Gabriel, Jerome, Titos, Felipe, Seferina, Orsola, Donato, Macaria, Nilo, Edna, Jovita, Regina, Basinia, Guillermo, Leoncio Senior, Leoncio Junior, Romeo, Filipa, Medardo Senior, Medardo Junior, Erma, Victor, Senrita, Vilma, Isabela, Wilma, Sixto, Gregoria, Pepito, Lourdes, Geogracia Senior, Benito Senior, Benito Junior, Conchita, Bibiana, Elmer, Gerson, Jerry, Annabel, Terzo Junior, Olvis Senior, Gregorio, Leonarda, Erenia, Teodoro, Amancio, Silverio, Nemisha, Baltasar. Mga kalag niya itong nabiktima sa nakalain-lain nga kalamidad, nakalain-lain nga sakit, mga kalag sa purgatorio, alam ito wala na naghandom kanina. Ngayon, pagampo kamaro kini ako yung sakripisyo dawat ta sa Dios samahan, makagahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoo sa kapisyo, ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaigog himaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibok nga santos nga simbahan. Itugot ka na mo makagahom nga Dios, nga sa pangilin ni San Andres, pinagining mga sa nga mong gihalan, makapahimutunta kami kanimo tungod sa mong gipakita, ug mabuhi tungod sa among gidawat,
Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginuman na kaninyo, Manaw sa kanimo. bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ang ibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Tayo mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagawom sa tanan angay matarong gayon. Magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay mong gitukod ngay mong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mo barog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langit ng mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan. Umbo sa uban sa mga anghel mga santos sa langit nagsangya kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pang-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong Espiritu, ang pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinihan ang kanamo, nga lawas sa dugo na Heso Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sapan, mi pasalamat kanimo, mi pikas sumihatag ni ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Nawata kini ninyong nga tanan ug kana, kay kinihimaw ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usam, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini, kay kinihimaw ang kahalis sa akong dugo. Sambagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngayula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa atong pagtuo. Magluluwa sa kalibutan, nga nagtubos ka na mo. Hinahangin Sa imong cross, o paggaban. luwa sa kami. Ang paghandom sa kamatayon, pagbanon na Heso Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Inimpan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tuon kayo mo kaming giisip nga ngayon nga matubang o malagad kanimo. Himo ha? Kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiyo sa diya sa Espiritu Santo. Inom namin ginawa yung simbahan sa tibok kalibutan, yung mga mahingpit kami sa gugma, o ba ni Francisco among Papa, ni Severo among Obispo, o sa tanang mga pahal. Inom ni Biyo Sama, ang maigsoon nga nangamatay, malawan banhaw sila, ang tanang nangamatay, dahil sa mong kaluoy. Dada sa tanan sa pagsudong sa kahayag simnaw. Kaloy kaming tanan, yung mga kami nga ngayon yung makaambit sa kinabuhing tunhay, o ba ni Maria, ang inahan nga walay sa Diyos. So ba ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos, nga nagatuman sa imong kaubuton lata sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga dahil kung amo ikaw yung mayaon, pinagi na Yesu Kristo, imong anak. Pinagi ni Kristo, diha uguban kaniya, ang tanang pasidungog og himaya, kanimo Dios samahan,
nga makagagahom kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Magampok kita samahan, ngunta makasulod kita sa iyang harian. Ayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami lawson sa tanang daotan. At ay kami sa kalinaw nining panahon na, aron tinabangan si mo kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayos na ng kasamo. Samtang napaot kami nga malaomon sa pagbalik ni Heso Kristo among manunubos. Kay mo man ang Harian, ang kahumugang himaya, ang sa kahangturan. Ginoong Kristo na yung kasi mong mga apostolos, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala kung nilang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaka kaninyo. Manaw sa kanimo. Kita tang timan sa tong panaginig sunay, mayong buntag. Sa Diyos mananggawan Sa sala sa kalibatan, ang kaluoy kami ang kami sa Kinimang ko dero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan gayud kita, nga gidapit alang sa iyang bangkit. Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, inatid, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Basbasan ang buhay namin, handog naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ng lubos,
Magampo kita. O Ginoo, magligon ta kanamo ang pagkalawat, subay sa paniging na ni San Andres Apostol, daddo nun tanamo sa mong lawas ang kamatayon ni Kristo, aron madala namo ang iyang kinabuhi sa himaya, kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakaninyo. Manausap kanimo. Manalain kanyo ang Diyos nga magagawam sa tanan, Amahan, Anak ko, ang Espiritu Santo. Amen. Nahala na to Santos kami sa dada ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.